Nay, sabidong mo't na tayo gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklakayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Salbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay? No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no dari tabuk yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyon amin gagayem. Adda iti screen, nagiti shoutout adad duma papagayam. Ken shoutout kada kay amin, anaaya tamang tartarabay, iti amin na drama ken vlogs tayo, dito'y Jor Drama Tips TV. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV, ti Drama Anapol 1. Ipatag nagitag kabawad. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Apay ngay, akas tamanan tila ngayon anak. Anda alangak mo te bagbagam. Nakalampin kayo lang. Daya par kunama. Inyilukanok lang. Agsapin kayo mo ta. Isumagdayta, tisapin ko. Mangibabain kayo nanak. Agsurpan kayo man, tapno sa nakasta tila ngayaw. Adak mula ang dito'y unag tibalay. Ito na dumamaylaw anyo ti rumwar dito, balay akasta tila ngayaw. Apay, di kayo mabain. Asino kumati kabain ka? Ay nanang, nakangat nga to ti purwayaw. Kasta kayo lang aruday. Awan, timang tagibasit kanya. Ta adamok. Kitno nagano ti saan yun nga amaw. Kabaw kayaw. Ay, di mamuti sasawam istong. Isungagtaraw ka ni ti sagok. Ay, pura na ta. Makayaw na nang. Makauman ni kabagis yaw, anti isang. Nasa umon. Bagbagaan nyo man. Di na kanto pa'y dunggan nga anak na. Siyak tulaki din, naburidok akabsaan na. Ibagayaw ti pagdaksan ti nakadaya para sumanursor itirwar. Ay, kababay na talaga ti kasta. Mamirmiraot tay lang arudan, ag kasta-kasta pa'y laang. Dubli-dublin ti pakay babainan. Na kayo at imang bagbaga, tano siyak ang mga numaong takmanay. Nagtangkan ti ulo na. Sika ati mang bagbaga, tano siyak ang mga numaong takmanan. Nagtangkan ti ulo na. Uwad nga raod. Nagsapa nagkabaw. 80 lang ti taon na agkabawan. An nadam istong, ta mga no matawid mo day ta kinakabaw ti inam, kat mapasamak tumot ti kasta pa nagkabaw ken ka, ag marcha-marcha akan tuki din di ta kalsada, an nakakansun silyaw. Da kayo kit di ekit ta puliyaw. Ay, pati si ka, tana nang mumutday jay. Ay, ulay daytan kaka. Apo, umay kami man. Sino kayo nga dadi sa gate? Gayem na kami, Lola. Ay, kasanawa nagbalin kayo agayem ka. Kat, italang magdamakita ti pa nagrurupayaw. Maglimlimo kayo niya. Ha?
Ay, saan lola? Na kami nagiti managtulong agagayim nyo. Ay di mo man ipapilit ang gayim ka, tasaan ka ngam amaw. Sige nga rod lola. Pastrikan na kami, tayam amumi tibagimi ka na kayaw. Yan niya aga po apastrikin kayaw. Kahit saan kayo mga mamaw. Agawit kayaw. Di kayo mang pirwisaw, iti padayo at taaw. Wen lola, gawid kami matlaang. Ngam sakmay na, mangibati kami iti kwartayo. Ken abas tuyaw. Ay, sana nagtatak ko niti kwarta kinabastaw. Ta adap anunot ko. Ay, panawan kayon dito'y gate. Di yun tumula kaya't ang papalad. Manawan. Ay, uray na itang kaka. Ay, abang manong Eric. Ay, ayunta, tapno pastriken na ta. Lola, agsubli kayo dito itad na eh. Papa, di kayo makaawat. Nagawang matabain yun. Lola. Kuna yung aminitay nga agpalpalad kayo. Iso nga agpapalad kami langan. Sige. Iyawa mo, nagita, dakula mo. Sige, siya konti mo nang agpapalad. Talaga apaladan kayo. Tapno maamuak, no kabusor kayo, wano managdakdakas. Ha? Tapno mamati kayo saan kami adagas sa tao, mabalinda kami paladan. Ngam, pastrikan na kami kuma, tapno mapaladan na kami anaimbang. Asanan? Yawa mo lang ang taimam dito ayan tiget. Ay, amukon lola. Saan nyo siguro akabalan na luktan na ito gate? Awan password na. Anya password nga, ibang bagang. Ay, no saan nyo nga amuti password, saan nyo ang malukatan nagrigat. Kaputiputan na itan. Makatawan na warwaran nyo tinaiputipot atalay, sakbaya maluktan na itagay. Ay, kasta talaga. Tapnawan ti makastrok ngagtatakaw. Ado ka di matakaw di ta balayaw, lola? Ay, ado Appliances, lola. Saan? Dagitin na urnong apagsungrod. Ado na giday, ang mabalinda at takawan. Ay, lola. Makitugaw kami man ita inaladan nyo. Ay, nagrigat kamutan akasarsarita. Kunak mo, sa anak ngagpastrak iti dakas at tao. Excuse me, Lola. Makibalaetak Agkadwa kami kini Manong Eric nga umay mangyag iti tulong kada kayo. Isu aluktan yung tigate. Tapno maiyo nagminti groceries yo. Ay, sana ka nag-order. Iti grocery. Itad mi alibre, Lola. Kalpasan na, singirin daktaw, iti nakangin na. Ni Lola mo't. Libre nga rod, itad mi. Ay, itayak pa ya dumdum ngag. Itayak pa ya dumdum ngag iti saritaan nyo. Siya kaon, ti mangilukat iti gate. Sino ka adurso ka karuba? Nga umay makikaruba? Kabaw abakat. Kano siyak ni isang aburidot akabsat yaw. Kano, ang may masa ako na biyag. Iso, di na kalirawan. Ay, ma'am, sir, pasensya kayon kinimanang ko ta kabawon day ta. Iso, masurun kami una yun kinkwana. Ay, saan kaya masurun kinkwana? Alusan nyo, kan ipatid tayo nagitag kabawon. Makauma nga rod, sir. Ay, sige ta, warwarak day ta naiputipot atalay. Tapno makastrik kayaon. Amok anak naktangan kayon anak katakder ang makisarsarita. Dita ang kabaw akabsat kaw. Ay, ulay day tanan na. Ay, manang atang nasingput da kita. Umay damang tid iti kwarta ken tulong. Isu nga awato mo na. Ikandak tumat. Ay, sana karupat kwarta. Kan malamaw, Tangiwat yu
Sir, ma'am, kasarita yaw ni manang kau. Da kayo man pa iti kasarita mi, nana. Anya ti bagayaw, sir. Sino ka di ti kabalay ni Lola? Ay, awan sir, ta subog day tabakat. Natangkan ti ulo na. Kaasi mo sapay agkabaw na kunayaw. Ad-adda ka sa pulan na ti pamatag ken panakaawat. Ta kastagayam ti kasasad na. Kano makaumam ngamin no kwa? Ay sige sir, ka sa uyawn. Agyaman kami ta kayat na kami nakasarita, Lola. Kano kunayo matitay nga agpapalad kayaw. Angam na disturbaw iso sana natuloy. Malungay ti bayad ti panagpapalad may, Lola. Ay kamakamu kayo na. Angam sa anak nga agpapabayad. Damdamagan talang arudin, di yu pa'y laibaga ti presyo. Ay, sa anak nagtatakaw ni ti kwarta. Sige, nantay ma'am. Ito Lola. Baliktad mo. Apay nga itirabaw mo ti imag ti kitaan niyo. Sana ti dakulap ka. Ay, maud-udin tunday ta. Kas makita dito'y rabaw ti ma'am. Ada kursunada mababae. Akanayo, nakadkadwam. Ha? Awan mo ti kursunada kakadkadwak, Lola. Data man na, nagpintas. Data, nagpintas sa balasang. Ang bagay kayo. Crush na kamo data. Ha? Ketno kabsat ko na ita, Lola. Rumalagayam nga agkaruro pa kayo. Ay namanang, san mo man na pagkakabawan na kita, ta kababain mo. Ano kaya mo? Si kanti palada, tapnog talnama tangiwa mo. Ay unay daytan ka. Akinlugan daytang inginaan na kutya nakaparada nga iti tasango da lulatang. Lugan na kiti nagsisingpay, tumultulong ka na kiti awan makan na. Ay, ang mukon. Ngagpaysaw. Dagiti man nagtulong nga vlogger. Ay na, naggasat ni Lola ata nga. Tatulungan da. Manata kasi ba? Awan pa'y kadwa na itibalay na. Mapanmut kitaan da na isang. Kun karuba na mat ni Tata Istong. Mapanmut di tabalay da. Wan nga rod manaw. May ka. Ta umasidig taman ita yan da. Nya nga tiramidin ta dito. Kamapantagos yuso Anya? Ay, unay dito. Lola. Laiti dua karton ket ku kayo aming. Nagatas, tinapay, noodles, karne, biskwit, kada itlog. Dapat bagas ditan. Ipili mo nga man, di awat latan. Nagaduma tintedakan kamanang. Apay no bagik mutin nga di may sa akarton. Asa na mabalin ata, saan ko ako kwa na kita? Intedang arudin kan ka. Iso ako kwa akaun di may sa akarton. Ipakadampay mo't kadakwada, takababaen. Sir, kukak mutin ajay may sa akarton, ta marigriga takmat. Uray umayo kita ang balay kao. Payapayan na kayo jay Yerume, numaranaan nyo nga agangin itinapigsa. Unay ka na ita, Yerong agpayapayan. Kwa, nana. Ipakadayo ko ni Lola, kayat na kayo nga ikan. Ta, intud minda kita ako kwa na. Oh, manang, kukom ka nung madagita. Sikan ati dumawatak. Ay, mag-alak-alaangan iti. Dua. Sardinas. Wano dua. Noodles. Unay daytan. Kit-kita ka nagadaw. Dua laang tibagam nga laag. Ay, taka kwa. Impili da. Nga
abastok ka daw. Isu asan mo ang bibiyangan. Isu na ati dumawatam no kaya mau. Ay, sir, iyimot na mat. Sapay, awan pa'y ti isaang ko ita. Awan ti bagas, awan ti sidaan, awan ti Ricardo, awan amin, sir. Agpapada kami na mamirmira out, sir. Saan nyo nadawatan na ita nalpasmin nayawat ka ni Lola, na? Oh, mabit lang, ha? Ito, ti Doribo. Ay, wow! Ay, nagsayaat kayo, sir. Ay na. Oh, ay nga ay manang atang. Adan 2,000 a kwartak. Ikikanda ka ngamin ka nakar-arti ka mat. Nga ita, di siya tanda kwartana. Diyak ka sa pulan, ti kwarta. Ewan gayam, Lola. Mano ti tangdan niyo anang palad kanya? Ay ba, amo? Tulong ko daitan kan ka. Ay, unay daitan ka. Nakita yung matanti balay ka, sir. Nakakaasi mo ta pagtaengan. Agraman ti akin taeng. Awan na. Bayan nyo, tainton maminsan kat mangtan kami iti tulong. Saan mi ngamin na pagigiddanen. Ang kaskas di nga inikan kayo niti kwartayaw. Ay nagyaman ak unay, sir. Kwa na. Masapul nga dakabalay ni Lola ta kaasimay. Awan ka niti anak na? Daa, sir. Isu ti mapan mangkit-kita ken kwa na. Adamot pamilyanan. Isu sagpaminsan laeng amapan iti balay ti kamsat ko. Ay na, marigrigat mo't laeng, sir. Wan, sir. Kasta ti pulimay. Pule ti marigrigat. Ala, bayan nyo, tulungan na kayo. Ngam ikariyo at tulungan nyo mat ti kamsat nyo, akas nyo ti kasasaan na. Ay makapasurun, sir. Nagrigat ka sarsarita. Napadas yumat. Maawatan mi dagiti kakasta ti kasasaan na. Isuna ti agkasapulan ti nananay at tulong. Saan niya aguraan wano kauma no di ket ipateg yo kumaida. Ipateg tayo ida. Dagiti agkabawan ti kahit ko asawan. Hey, sir, tay sumut ti kunayo nga men. Amin tayo ket agturong iti panagkabaw. Orida kayo na. Sumarsarono kayo matay. Angangawan kay lang. Angam ket di. Talagang agturong tayo amin iti panagmataengan, panagkabaw, ken panangipulang iti biyag. So nga giinanos kay kuma. Ay sir. Sapay kuma ta balbaliwan yon ti trato yo ni Lola Atang. Iti kasta makapagtitinulong tayo. Ta saan may akayat na tulungan, nagiti saan na akayat ti tumulong iti kapamilya na. Tulungak ti kamsat ko, sir. Ikarik day ta. Agyaman akla na. Katay pudpud no kumaapan ang tulong tapno medyo agbaliw ti kasasad na. Tamo na pa'y matyararamidan kanibagbagana. So tulungan nyo ida. Sir. Agtitinulong tayo, sir. Tulungan daklat tamot, Ikarik at tulungak ni maanang kao. Ala, saan nyo abay-bayan, ha? Tamang tad kami, iti puunan nyo iti negosyo. Sir. Nalaka ka umata, amo yung mga minan. Parikot may, ti kasasaad, ti biyag may. Ngam itatada kayo, tumulong kada kami. Ay, ket, naragsak kami Ket naragsak kami mutan, tumulong kinimanang kao. Oray no kanayon, nga umayo i-check, sir. Well, ipateg na kitag kabawan. Ala, agtalag kami iti sa uyaw na. Manang, adan negosyo tayo nga intedabos Eric ken Ma'am Hasmain. Saan kayo nga agtangketangken ti ulo na Ay kawan
Basta, sandak nga uyungan. Saan na kayo mat nga uyungan nanang? Ngamin, impat patag na kayo mait. Oh, sigod mat nga uyungan da. Ha? Saan nga rudmutan? Basol yumot laang no apay ngoy uyungan da kayo. Ngam saanen, ipatpatagdakan. Ngamen, saan tayon aparikot ti kwarta? Ta adan pagbiagan tayaw. Oh, gets yon, manang. Arwan basta gets you mat. Ay, uray daytan kaka. Ay, kanuwan kaya. Saan yun nga iparparang daytan ligsiyaw ka nagiti tattao? Agsurpan kayaw, uno agpandiling kayaw nga uray adadaya periyaw. Ay, kauwan Jay talaga alam. No problem, anak. Good girl to inam. Basta, good boy ka mat. Ay, gaputa. Adaw ti kwanta tayaw. Eh, sa anak ton nga. Ag daya-daya perlaang di ta makikita ti tao. Gumatangak sumatan ti ado asur pang ko. Kan pandiling. Ay, what apir ana lang. Alay ko, timot rupak tinagdison tinakulap yaw. Okay lang. Ipatigda kayaw. Wen kakabsat, ipatag na itagkabawen. Saan tayo nga uyungan ida tapno sana madagdagan ti kinakabaw da? Pakitaan tayo kit di ida iti ayat. Pamatag, kinaragsak. Kan pan nakasiknan. Tapno kastantumot ti aramiden da. Intun da tayo met ti agmatangan. Ditan gagayem ti nagibusan ti pakasaritaan arapauluan. Ipatag dagitag kabawen. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin ka ipanang tarabay.